Regional Office 11 sa katawhan kabahin sa ilang internal cleansing effort. Kini may kalabutan sa paggalambigit sa ilang mga personahe sa iligal nga droga. Atong sayron sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, nanawagan ng PRO-11 sa publiko nga kung dunay mga nailhan nga pulis nga nagagamit o baka nalambigit sa iligal nga droga, mamahimo nga isumbong ngadto kanila. Atong sayron. Nagpaabot pa ang Police Regional Office 11 sa resulta nga ipagawa sa Regional Forensic 11 kalabot sa drug test sa 721 ka Regional Headquarter personnel kagahapon. Nanawagan ng PRO-11 sa katauhan nga isumbong ang mga nailhang pulis nga nagagamit o nalambigit sa iligal nga droga. Ang amo pong kuan sa katawhan kung naamoy mga nahibalan or nailhan nga naa sa among hanay na na-involve. No, dili lang sa paggamit, kunyari nag-involve sa pagtulak sa illegal drugs or any illegal activities, please do inform us kay dili jud namo na sila i-tolerate. Sumala ni Del Rey, kabahin kini sa ilang paningkamot nga malimpyuhan ang ilang hanay ug dili matud pa sila muundang sa pagpahigayon sa mong lakang aron dili sila masagulan og mga personahe nga nalambigit sa iligal nga binuhatan. Madakpan jud sila gihapon, masakpan nato kung na-involve sila for any illegal activities, labi na kani sa illegal drugs. Kay lisod kay nga kami ang ga-implement na naapoy nagagamit or nag-involve. Hinuon ang mga mugawas nga resulta ipailawon pa sa confirmatory test ug pwede sab nga ipa-re-examine sa magpositibo apan susamang urine sample ang gamiton. Apan ang mga mapamatud-an nga nagagamit gyud taktakon sa serbisyo. Pero sa mga na found out nga nagagamit og illegal drugs, wala na dismiss. Dismissal jud from the service ang penalty sa ilahak. Sara, sukad 2024 ang nasa 15 ka mga pulis ang napasakahan nagkaso human nga napamatud-an nga nagpositibo sa iligal nga droga. Sumala sa PRO-11 dili sila muundang sa paggukod sa ilahang hanay nga nalambigit sa iligal nga binuhatan. Sara. Okay, daghang salamat, John D. Esteban.